Patay on the spot ang usa ka karpintero human gipusil sa wala mailhing suspect didto sa Barangay Minsi, Isabela City sa Basilan ni adtong Domingo sa gabii, Mayo 28. Giila sa Isabela Police ang biktima nga si Galib Aslim Saicano, 43 anyos, minyo nga taga Barangay Binembengan, munisipyo sa Sumisi. Base sa initial report sa Isabela Police Station, naglakaw na pauli sa ilang balay ang biktima sa dihang kalit nga timaw ang wala mailhing suspect og gipusil si Saicano sa nagkadaiyang parte sa iyang lawas, hinungdan sa hinanali niining kamatayon. Gilubong dayon sa iyang pamilya ang biktima base sa tradisyon sa Islam. Samtang padayon ang investigasyon sa Isabela Police aron masuta ang motibo sa pagpatay ug mailhan ang suspect. Samtang kagahapon, Mayo 29, nakurat na lang ang tag-iya sa usa ka tindahan sa cellular phone sa dihang sa iyang pag-abri sa iyang tindahan. Iyang nadiskubrihan nga gilimas na sa wala mailhing mga suspetsyado ang iyang tindahan dito sa Barangay Santa Cruz, Isabela City. Hastang guula sa tag-iya sa dihang halos nahurot na ang cellphone sa sulod sa iyang tindahan kay gilimas na sa wala mailhing kawatan ang nagkadaiyang klase sa mamahalong cellphone. Matud sa wala napahinganling tag-iya sa tindahan nga 14 ka iPhone, 4 ka Infinix, 4 ka Oppo ug uban pa nga klase sa cellphone ang nawala sa iyang tindahan nga dili moubos sa balor 200,000 ka pesos ang kinatibuk ang kantidad sa cellphone nga gitangag sa mga kawatan. Gitaho na sa tag-iya sa tindahan ngadto sa Isabela Police Station ang panghitabo aron maimbestigahan kung kinsa ang misulod ug nangawat sa mga cellphone sulod sa iyang tindahan. Tungod niini, gialarma na ni Police Provincial Chief Police Lieutenant Colonel Carlos Madronio ang kapulisan nga kinahanglang dublihon ang paglihok ug paningkamot tungod kay nagkadugay nagkadaghan na sad ang kaso sa pagpangawat dinhi sa probinsya sa Basilan. Niadtong milabayng semana, duha ka kaso sa pagpang-hold up ang nahitabo. Daghang bendo machine ang gikatahong gipangkawat. Daghan usab ang motor nga gipangkarnap ug ang kaso sa pagpanglungkab nagkataas. Matud ni Colonel Madronio, dublihon sa kapulisan sa Basilan ang ilang paningkamot nga mailhan ang mga sospek ug mabantayan ang katawhan ug ang ilang propiedad. Grace Alcunawa, Newsline Philippines, Basilan. Stay safe